Hello everybody! Welcome back to our vlog! Si Michael, asa naman sa kamulaag, Mike? Ha? Asa na sa kamulaag? So, Michael! Uy! Say hello! Say yeah! Yeah. Yeah! So, asa man ka mo adto ron? Kibaw nakaasa ka mo adto? Ha? Kibaw nakaasa ka mo adto? Mo adto ta sa Lower Manhattan para mo palit og katong wafong. Hala, makait na kag wafong! Katong lami kay na char siu. High five, Daddy. Oops! High five, Daddy. Alright. Point finger. Okay, let's go, Mike. Let's go. Sige na, mag-walk ka pa doon sa car, ha? Lakaw ka pa doon sa car. Mikey. Michael. Hi. Come here. Let's go. Let's go. Come on. Come on. Come on. Come on. Oh, kinsa gilakaw-lakaw ay hinay ha kay slide. Let's go, let's go. Oo naman na siya, oy. Uy! Ina. Uy! Let's go, let's Mikey. Na, mabiyaan na ka. Go. Go run. Okay, careful. Watch your step. Press number 2. Jade. Nag-walk naman. Ana, kay cold kay Mike. So, padong namin guys sa wafong, awa. Bugna-bugna gyud. A few moments later. So, nanatad dinhi guys. So, nagpalit na si Mami dito guys, no? O, kani... smile lang ka! So, nagpalit na si Mami dito og katong chashu, kanang pork siya nga, kung basta pakitoon tamoon niya, sikat ni siya, no? Kaning wafong number 1. So, naguwat lami sa car, kay wala mo kay kaparkingan, good din higod, tanan good din kay street parking, ni aman ana, kung maadto sa atbang sa park, kato dito, tugnaw sa kayo na dito kalingkod kay punog ice ang kanang mga bench. So basin siguro anhi ta sa sakinam ka ano siguro pakit-on lang tamo. Uy, Michael! Say hi! Hi! Mumamam si Michael, mo eat si Michael. Sige, huwatan na naman si Mami. Hopefully, ga-vlog siya sa kung ano, para makita ninyo dito ang tindahan. Alright.
Na si Mami ay lipaya ay. Morning large. Yep. And this is the small. Asang small? Oo, sige. So ready na mo guys. Yay! Some soda. Wow! So that's only $7.50. $7 na gawas-awas na. Lamian eh. Guys, awa guys. Oh, sus. Lamian eh. Be, first bite. Be. Grabe. Dapat kayo isa dyan eh. Mo 32 kabahan na ka kung mag-open eh. Adi, Ang mot. walang sinabi ang mot. Kami ay grabe. Lang sila yung special sauce. Oh. Nakatilaw mo niya to sa Mot 32 no, layo kayo. Yung mahal pa kayo to sa Mot 32 ay pila to 2,000 kapin. Okay, murag special kind of pork ibarata. Okay. Iberico. Iberico na to nga pork man na mahal kayo. Kanay sus tag $5 sus. nga pork. Palumia eh. Oh. Or maybe Grabe. that's how Iberico should taste like. Mm. I'm an expert. Yan ako pa. Usually it has unique that taste like. Kage palumia eh. Grabe. Yummy? As kanimang ko siya guys, nagsirado ni sila for pila ka months kay tungod na gas leak ilahan ko ano dinhi kung nagi gas leak tibuok kuan sigadaan man gid na. So mo na bago sa nag-open balik. Sus pag ate gimingaw gyud mi ani no kay sa una sige mi kaon ani dinhi. Nya mo ana mi diha sa atbang sa park magkaon nya karon tugnaw mo kayo. Mike lami Mike. Favorite na sad na niya. Yummy. Lami ay. So, kana among usual din na order guys no kanang gamay. Nahuman ana nasipyat dog or hatag yung dako. No, nag-order ko og duha ka large roast pork, Oh. isa ka small nga duck. Oh. So I think wala siya kabalo nga duck ang small, so pork tanan, which is I think kuan lang jud blessing in disguise kat least kaning gamay ang gikaon ni Mike man ang katong isa ka large kay para sa balay kung gutomon unya kay layo para ba ang So napay usa ka large ay hala ka diha. we tihik si kuya og server. Wow. And to think ko 5 ra ni. Lagi. 550 wala pa tax. Kanang $5 di sa New York guys. Grabe na kay na Grabe na kabarato. Kay normal As serving in, ani tag 10, 15. $15. I think na sa restaurant 20 kape na ni. Oh, 20 kapin gina sa restaurant. Ano na kagamay. God, dami to guys eh. As in, nahugot din akong large. Wait man. Wow. 2 hours later. Nani rin yung kinabuhi diri sa New York guys. Maglakaw-lakaw rata sa Central Park kung watay lingaw. Lagi. So kanamdome di guys no kanitong literary walk karon na nindot kay upaw na lang gid ang mga kuan. Yan sa likod mo ning Bethesda. Sige lang munaog ta dito. Mani siya pang Bethesda guys ni freeze ang lake. Nigahi gid ay. Dagan likig pulis no. Ganan kay si Mami kay mingaw daw kaayo. Ganan kag mingaw. Number 1, kuya, magod kong daghagtaw ko. Ako karon nag-surge ng COVID, RSV, ug flu. Lagi. So, at least kani wala kayo tao so feeling safe.
Nagulakaw-lakaw. I know that there's not like a preconceived sort of like thing in mind. And, like, okay, I'll come in with that. Ayaw na, Mike. Slide ka na, Mike. Sige. Hala, nagigiganahag lakaw ay. Careful, not the black eye. Ayaw diya sa Isaac. Slide ka na, Mike. Nay-nay. Nindot tayo din eh. Bugnaw lang kayo. Panindot eh. Pwede mo di ka mag-ice skating din eh. Oh. Ha? Pumatag. Ako matagak mo na. I just wonder, I'm wondering lang ba na kay mga isda dila? Naan ang gahi sad. Dili mo guro kay Mark. I think certain portion na dili na tanan. Ma-preserve sad sila niya. Human sa winter, mabuhi na sad sila balik. I don't think so. Kuhaan siya siyang mami. Prekalakaw siya sa Bow Bridge. La, lipaya. Uy! Sige. Hold, mami ha. Di magaga. Michael's at the Bow Bridge. Michael! Ganahan maglakaw-lakaw. Ay kabala ka guys, kinam ni buslot din here. Para kaginawa gyapon siya sa sod. So nindot lagi kayo mag-strolling din sa Central Park guys, no? Ya, karon ambot tayo mingaw mo kayo. Tugnaw. Tayo taon siya tugnaw kayo mo na mingaw, wala yung Ang nanganhit mga tao tao. karon nagligid sa ilang kwarto. Nagligid-ligid sa mga kwarto nila. Lagi, so nindot ka nga ko ano, at least ba makaanhita anytime na itong ganahan. Nya nindot kay sa mga different seasons kay makita nimo ang beauty kada season. Labi na kung spring kay mutubo na ning mga kuan bastos ninduta Na oy. ang mga Oh, mga dahon manubo na. Nindot na kaayo. Malang gitawag ng mga pencil building guys kay tungod sa kamahal sa yuta baka niyo mga nipis kaayo ang mga building. Pero taas lang gid kaayo. Abot na may balay guys. Di magpagunit na? Hala ka diha. Excuse me, Agi Daddy. Say hi to everybody. Lingaw kay ka sa Central Park? Tell them what you did. Ha? Kaya na sila nagunsa ka. Lingaw kay ka sa Central Park? Ipit ka. Uy, Daddy sa una. Uy, press ang 3. Ay wala Pa nag-press. Michael, later na, Daddy sa una ha. Anak sa kaslikod. Up. Later na, Daddy sa una. Sige, let's go. Uy, sayop. Sa pikas. Follow mommy. Follow mommy. Follow mommy. Uy. There. Muram kagwa kay ba, Mike. Uy. Few inches later. Abot na sa balay. Buy na po mi sa soy milk sa Feda. And ilang ensaymada dako kay pare sa kong naong. Pero lami. Lami. Lami awang gamatoy na mo ay. Clap kung lami. Michael, clap kung lami.
Yes! Ang yummy. So si Tag bisan $3 kapin, $3.95. bisan unsa may pakaon ni mo niya kanon mangyud.